mga binati o minahal kong matalom nun. Okay. August 31 niya ko anong guys, last nga pizza sa Augusto niya ug mapuhon September, meaning Pasko na pod. Okay, unsa may history ngani nga building guys. Ang history ngani nga dinhi mo ang mga Kastila guys gibuhat ni aron ang mga pirata ilahang mabantayan kung diin din hinapadong sa lungsod sa Matag. Ilaning gibuhat guys aron ang mga Kastila makabantay kung diin aduna sila kontra kuan ani guys, purpose nga gunad sa simbahan nga dunay nagtrabaho ngadto nya doon na po'y nagbantay dire. Mao ni stories ato ang baluarte dire sa lungsod sa Matalom nya. Ang ilang buhaton guys sa dinhing area, magpatingog sila aron makahibaw ag tuwa sa simbahan nga nagtrabaho nga adunay kontra niya, manago sila para katong mga pirata adi kabantay kung dunay taw niya. Gihimo pud ni nga building gihimong prisuhan pus mga Kastila guys, pero angay siguro ning kuanon guys kanang hinluan kay kuan man mura bag buwa man si dyan ati man guys kay magamit unta ni sa tourism para ana bitong para sa kuan ng uban guys nga butangan og history kanang nabitoy national history kanang maapil sila sa murag mabilong mura siya og landmark or treasure nga paghimon. Agkuwang pala may ikuan guys, i-declare siya nga history ba kanay pare bitaw sa aros kanang simbahan sa kuan simbas maasin nga dunay murag nakabagan ng nay karatula nga himon nya. Punpohon lamin ni siya ma-develop ang baluarte dire sa lungsod sa Matalom kay dako siya history nga dinhi nagkuan ag mga Kastila o mao ni ilahang tower kung diin ang mga pirata nga musuong dire makahibaw pod tong mga tawo nga Kastila ato simbahan niya. Murag magpatingog sila guys aron adunay murag kuan nga adunay kanang murag ilahang murag ilahanan nga manago na tong nagtrabaho para ang mga pirata di kasakop kung dunay taw nya. Mao ni dapat dunay kanidong ato ang baluarte dapat i-maintain ipabili ng idang magamit ni sa tourism kay mas daghang mudayo niya. Develop mo naman ni guys kay kuan man lagi nangaguba na ni mas nindot siguro nga mas mahatagan o importansya ni nga area kay usa ni ka siya usa ka kunang bahandi sa lungsod sa Matalom kundiin dinhi nag kuan ang mga Kastila unya gihimo po ning presuhan sa una sa panahon sa mga Kastila guys. Okay, ang mao ni ang atong baluarte sa lungsod sa Matalom. Di siya makuan guys kay na magwidang sagbot di makita ijang view ba. Mas lami ang butangan og kuan guys no kanang lingkuranan niya. Ang iyahang kuan forma dapat i-enhance aron mas kay gamit yun restoration guys para sa Cebu guys nga developon jud ang angay ibutang sa history niya mapuni murag kuan sa lungsod murag at trademark kung diin mailahang atong lungsod sa murag na ay murag kabahin sa history diri sa Pilipinas. Okay, I hope nga ma-develop ni o abutang lights na lang guys niya mga kahoy panghinluan guys aron makita jud ag view sa ato ang baluarte kung diin mao ni nag saksi sa mga panghitabo diri sa lungsod sa Matalom.
iko pipi andam motabang sa mga kabilin sa lungsod sa Marawi. Okay, August 31 last day sa August unya puhon Pasko na September dunay beer. Okay, good luck o God bless kanatong tanan diri sa lungsod sa Marawi.